Ita'y ginaingon sa Cebuano, kung nahibaw-an ko pa, di nagyud ko. Diha sa amaong panultion, I will never gayud kay tungod kung kita mahibalo kung unsa ang umaabot. Mao kini ang limitasyon sa tawhanong kinabuhi. Dili kita mahibalo sa umaabot. Atong naagian ang kagahapon, atong gipuy-an ang karon, apan ang umaabot ato lang lantawon. O atong paningkamutan sa pagtagna niini. Kini mga kaigsuunan, ang usa ka kamaturan sa kinabuhi, dili lang sa kalibutan, kundili kamaturan sa kinabuhi sa kinatibuk-an. Kay diha sa atong ebanghelyo, si Jesus naghisgot nga diin kini maong kamaturan anaa gayud. Nga wa kita kabalo kung unsa ang umaabot, mao nga ang iyang advice atong puy-an ang karon nga mahimo gayud nga usa ka bulawanong kinabuhi nga mao'y sukaranan sa umaabot. Wa takibaw kanu sa moabot ang kawatan, wa gyoy kawatan nga naghatag og notice daan. Busa uban niyana diha sa atong kinabuhi, kitahanglan gayud di ay ang atong pagpangandam. Pero si Pedro nangutana nini, para ra ba ni sa amo, exclusive ra ba ning mensahe, o para ba ni sa tanan? O si Jesus nagpaklaro nga kinsa man kadtong mga sulugoon sa Dios, kinsa man kadtong mga piniyalan sa Dios, gitumong kini ngadto sa tanang sulugoon sa Dios. Kung nakailata, kung kinsa kita, unsa atong identity, dili na ta sama kang Pedro mangutana pa. Kay sa tinuod mga igsuon, kana man ang atong ibalik-balik sa atong panudlo sa parokya, nga kita ang atong identity, kita mga piniyalan sa Dios. Kung usa ka piniyalan, automatic nga kining maong piniyalan, sulugoon kini. Nganong sulugoon ang piniyalan? Tungod kay ang piniyalan, kanunay ng lantaw, unsa ang plano sa iyang amo. Therefore, pag-ingon nga kinsa katong mga sulugoon, sila nga mga piniyalan sa Dios. Kita nga mga piniyalan sa Dios. Ug diha sa maong pagkapiniyalan, gihatagan kita karon og dagway ni Kristo. Nga tinuod jud di ay nga naay maayong piniyalan o dili maayong piniyalan oy. Dili automatic nga kita piniyalan na nan maayo na ta. Dili automatic kay diha sa iyang istorya nay duha natong maayong piniyalan, no? Unya unsa ang maayong piniyalan, no? Ang niingon si Jesus nga siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa uban nga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa hustong panahon. Siya gitugyanan sa panimalay ug kanindot nini mga igsuon nga atong pamalandungan. Kung sa may panimalay nato ang inyong pamilya, kung sa may panimalay nimo ang imong gipuy-an, imong address, imong JKK lang. Diha recently na katuna nato sa Laudato Si, miingon si Pope Francis, what is happening to our common home? Common home. Ang atong kinatibuk ang balay nga mao ang kalibutan. So, usa na sa mga gipihal kanato. O ikaduha, gipiyal sa mga kauban sa panimalay sa paghatag sa hustong pahat sa pagkaon sa panahon. So, piniyalan kita sa kalibutan, piniyalan kita sa atong isigkataw.
Ang question, maayo ba kitang piniyalan? Unsa may gibuhat nato, mga igsuon. Nan, kung maayong piniyalan, nagahimo kita sa pag-amuma nining atong common home. Kung maayo kitang piniyalan, atong gitan-aw nga unsang grasya nga gihatag kanato para usab kaninato nga atong iapud-apud ngadto sa atong isig kat ingon. Nan kung kana maayo kitang piniyalan, nan ang Dios maghatag kanato sa maong panahon sa iya sa maayong piniyalan nga reward. Apan nasa gisgutan diri sa dili mayong piniyalan. Unsa ang description niya? Katong mga tao nga naghuna-huna nga, dugay pa ko mamatay ay. Dugay pa ko mamatay, no? Aw bata pa ko. Aw ang among kagikan, akong lulo namatay 100 years old, ang akong tatay namatay 99 years old. Ako po siguro mamatay 98 years old. Unya na. Kinilang sa, no? Unya na nang Ginoo, no? Asa ra gud nagmo-retire ko. Kanang maing ana nga hunahuna nga usa ka indicator nga nahimot ang dili maayong piniyalan. Kay atong gipostpone ang buhat, ang plano sa Dios ngadto sa unahan nga wa pa gani nato matagna. Ang piniyalan gipiyalan sa karon, dili lang sa umaabot. Mao nga miingon si Jesus nga pag-abot sa agalon nga ang piniyalan, ang sulugoon wa mahibalog kanusa, wala mahibalog asa na tagud-taguron gayon. Mga kaigsunan, usa kini kadakong panawagan diha kanatong tanan. Diha sa pagnovena nato diha kang Santa Maria. Siya usa sa mga nagpuyo sa kinabuhing piniyalan. Diha sa iyang pagdawat sa plano sa Ginoo, pagpuyo uban sa Ginoo, o pagpaningkamot sa pagpalig-on sa simbahan diha sa ngalan sa iyang anak nga si Jesus. Siya usa ka ehemplo kanato sama kang San Jose. Busa unta kita mahigmata niini. Dili ta magkumpiyansa og miingon nga unya na nang pagkapiniyalan oy, no? Kay nganuman moabot ra bitaw na sa atong kinabuhi kung gustuhon nato. Pero diha sa atong parokya ato na kining gipahingusgan. Hinauton ta mga igsuon ang atong ebanghelyo mapahigmata natong tanan. Ako unta dili makumpiyansa kay ako pari automatic na akong maayong piniyalan. Ang mga madre dili magkumpiyansa nga tungod sila madre automatic maayong piniyalan. Kamo nga mga leaders nga kanunay nagsimba, nga aktibo sa parokya, mingon nga automatic na nga maayo akong piniyalan. Tan-awon daw nato, unsa ang atong gibuhat sa pag-amping sa kabuhatan. Tan-awon daw nato, giunsa nako pagtabang, pag-apud-apud sa grasya nako, ngadto sa uban, ngadto sa atong isig katawo, kay diha ang sukod sa atong gitawag nga kaluwasan. Kung ako pang nahibaw-an ay never gayon. Uwahi na nga mga pagbasol kung kanang prinsipyo atong puy-an. Kay si Jesus nagpahibaw na natong tanan karon. Busa ang atong buluhaton mao ang pag-aksyon.